Team Bato. Okay, 1, 2, 3, go! Team Bato. Kami ang Team Balang. Taga-anak istorya. Pwede. Two points ang Team Bato. Ang word kay Kamot. Ang word kay Kamot. Ang malas yun. Magpapiling Bato yan. Pwede. Dili. Part sa lawas. Ulo. Group 3 guys. 3 points. Ang group 1 kay 0. Lisod basta nakakikaubag gibiyaan. 0. Gani, mag-start now. Pwede. Nas si Ban. Tadi ni Ron. Kanan sa tao. Sariot. Kalayo. Balsa. Jaga ng tao. Tadi ni Ron. Dako. Sure. Ang group 1 kay 4 points. One day. Group 2 kay 0. Timer starts now. Ulo. Mata. Ilong. One point. Galing wala eh. Timer starts now. Pangalan ng tao, yung pagkain, lugar, hayop, sakit, Moment. isa pa tao, Pwede. tao, Hindi. bagay, Oh. sinusuot ng tao, Okay. Group 1 kay 2 points and group 4 kay 4 points. Now group 2 di ay. ano pa ta? Red coat, Timer starts now. hayop, tao, bagay, Pwede. Pagkaon? Dili. Wala.
Group 1 kay 3. Group 2 kay 4. Okay na, ready na? Timer starts now. Oh, pagkaon. Kausarawan. Pwede. Gamit rin. Kutsara, pinggan. Sige, pwede yun. Padayon na, padayon na. Oh. Pinggan, kutsara, kanon. Oh, na. Kanon. Kanina. Kapanon. Lichan! Habol, habol. Isa pa yung nakakaagad. Ang score kay 4-5. Pwede. Pwede. Kamay na pagkakasok. Dagan! Time man, unsa man eh? Continue ra time man. Ah, i-abante or 6 ra gyapon. Ah, sige. Last na. Dili. Da, dili. Da, dili. Maangkon kuman ka na, bahan dining kalibutan. Apan ang mailhan ka, labang sa tanang butang. Makabot kuman ka na, mangan duyog dungo. Tuaw ning kasing-kasing, ikaw ra gihapon. Maangkon kuman ka na, bahan dining kalibutan. Apan ang mailhan ka, labang sa tanang butang. Makabot kuman ka na, mangan duyog dungo. Tuaw ning kasing-kasing, ikaw ra gihapon.